Giharos sa mga Pinoy nga atleta ang pagbalik sa Ironman Triathlon karong tuiga human duha ka tuig nga nahunong kini tungod sa pandemya. Human sa 4 ka oras ug 29 minutos nga lumba sa langoy, bisikleta ug dagan, nagmadaugon ang Pinoy elite triathlete sa overall category sa maong lumba nga si August Benedicto nga mituyo og pauli sa Pilipinas gikan sa Germany alang sa pagsalmot sa triathlon dinhi sa nasod. Hinuon dili bago alang kang Benedicto ang triathlon tungod daghan na siyang nasulmutan nga mga lumba. Nagpasalamat si Benedicto sa madasigon nga paghangop sa mga subuanon. Una-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon na meron pa rin give na lakas sa akin, and then sa mga Cebuano na talagang every year nandito ako, napakainit pa rin ng pagsalubong ng mga Cebuano. Maraming salamat sa mga Cebuano sa pag-accommodate sa aming mga triathlete, lalo-lalo na sa roads. Yung cheering ninyo nagpapabuhay talaga ng lakas at loob sa mga even me is like groggy na, last pag na, no energy, but keeping the people is like cheering. I can like energy. Yeah, thank you very much for all the Cebuano and all the sa mga volunteers. Thank you very much. Nagmalampuson sab alang sa women's division ang usa ka magtutudlo gikan sa Negros Occidental nga si Ines Santiago sa pagsakmit sa first place. Sa 7 ka tuig niya nga pagsalmot sa mga lumba, mas madasigon siya karon sa pagkabot sa kadaugan sa pagbalik sa Ironman Triathlon. Well, there's that extra gratitude, I guess, since we weren't able to race for 2 years. So now that we're back, there's that extra motivation and extra hunger to race. Find what you love doing, and everything else will follow. It's gonna be hard, of course, but if you're just consistent with your training, consistent with what you do, you'll get to achieve your goals. Samtang ang 22 anyos ug first-timer nga si Jerome Casimilio, lumad nga taga-isla sa Camotes, maoy labing unang miabot sa finish line sa relay category sa Ironman. Hinungdan sa kadaugan sa ilang grupo. Kapag takbo ay kung hindi ka marunong mag-hydrate ng tubig, pag hindi ka marunong mag-hydrate, talaga ba lalasmag ka na wala na power. Pero kung malakas ang mindset mo, tsaka positive ka, forward o push forward. Gipilde sa mga Pinoy nga atleta ang ubang triathlete nga gikan pa sa 46 ka mga nasod nga misalmot sa maong lumba. Alas 6:20 sa buntag gisugdan ang lumba sa langoy nga nanukad sa Mactan, Newtown. Gilatas sa mga atleta ang 1.9 kilometros. Misunodayon ang bicycle race kon asa motuyok sa ikatulo nga higayon ang mga biker sa Cebu-Cordova Link Expressway kon CCLEX aron makompleto ang 90 kilometros. Giangkon sa mga atleta nga dakong hagit kanila ang tungason nga bahin sa CCLEX. Si Princess Galura, President ug Manager sa Sunrise Events, nagkanayon nga human nga malampuson ang kalihukan, hayan nga sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Cordova gihapon ipahigayon ang sunod nga lumba sa Ironman sa Pilipinas. Kailangan po natin i-welcome tayo ulit ng Lapu-Lapu, ng CCLEX at ng marami pa pong ibang tao. So sana po na napakita natin na kaya natin gawin to after the pandemic. Sana po i-welcome tayo ulit kasi sigurado ako maraming tao gusto nilang makabike sa CCLEX. And bitin na bitin diba? So next year sana makabalik po tayo. Wala tayong artista kasi alam din naman natin ng industry ng mga television na apektuhan rin sila. So during pandemic, so nagkahiwa-hiwalay din sila, nawalan din sila ng hanap buhay, nawalan din sila ng trabaho, nawalan din sila ng sponsor. And alam mo naman, ang triathlon, hindi siya madaling gawin kasi it entails a lot of financial commitment and mental and emotional. So ang mga artista siguro, babalik din yan in time because they want the challenge. The sponsors would also come back, konting recovery pa. Ngayon na nakita nila, hopefully babalik sila. Si Papa Piolo, first time nakamis. Ayaw niya, wala Kailangan maghanap buhay muna. Miabot sa 2,000 ka mga atleta ang misalmot sa Ironman Triathlon sa pagbalik niini karong tuiga. Apan ang nag-inusarang celebrity nga miapil sa lumba mao ang subuanon nga ex-PBB housemate nga si Paul J. Castillo.
Taliwa sa kadaghang misalmot ug mitambong sa maong kalihukan, gibutyag sa kapulisan nga walay dagkong mga aksidente sila nga namonitor sa tibuok lumba. Alang sa My TV Cebu, kauban si Shiriza May Uy ug Zairila Ray Rapsing, kini si Sheila Marie Manabat, UPCOM intern.